ayaw huwata nga mahimo kang paralyzed, mahimo kang buta, mahimo kang masakiton. Una pa ka magsigig rosaryo, magsigig anhig simbahan, ga-wheelchair na halahikap anang mga ribulto, pa-blessings pare, pangumpisal, kay di na ko katug, padir, di na ko katug, mangumpisal ko kay basig para ni sa ko mga sala. Oh, kato di ang lagsik pa ka, katong may pa kay kamutog. Kung sa may imong gibuhat, sige tingali kag pakasaha, siging inom, pagburot sa atay, nanay kanang kuan, sakit, adi na mo inom, sige na sang simba, siging simba. Pero katong sa una, kamulay simba diya, kamulang diya. Ay, lingaw kay may diri, inom, di barkada, ana. Pasabot, kining atong health, kining atong wealth, kining atong mga talents, ato ning i-share sa katilingban, sa simbahan. Kaya mo man ang tawag sa